Ayan ni watay paniudto ay mantinir sa man tag mangga ani. Stilan. Yeah, boy. Gutuma doning sus paitan ning kuan daghan tag virus eh. Anjir sa virus ni abot na like dilat tawa pa jud. Stilan. Manong tagsabong ni Richard be. Karon ba yung kuan? Alaga. Kadaog gini akong itik. Ako ko at el. Kadaog gini akong itik. Walang daan na. Unsa man taon ning kalibutan. Ay adyo na lang taon na kay manggat. Hala. Sinto man ni dakuha na manig mata ka na. Uy. Tayo sa kaya gigunitan. Richard. Oy. Toy, ikaw din ha? Sus, dakuha na ni mong bata ka. Yung sama na magigunitan di ay. Itik. Bukas ka. Sabong. Ha? Magsabong? Uy, Pikoy, bawal tang, ano, bawal mo kung sabong ron. Padakpan mo ka ron. Ay ko kamunga-mungay, makaon ako biyabas, ako taon din, uy. Sabong ra ba? Ginagmay ra bitaw. Ilom niya toy, sugo na po na yung pagkatikasan. Sabong ginagmay, pero yung itik, kinarakan. Ay, oo pa nga nang itika. Sus. Sige na, Chard. Panagsarga ito nagkita. O para ba ni Pilde, oh? Dagko na ra ba ni kuan? Nilapdosan. Ah, bahala po ka to, yoy. Kadili kaduha mo day ng manuka. Oh. Sana itak. Sak, dili kaduha po day na to, yoy. Dua pa mo day na pildi diya. Di ko eh. Hala, kaskas na magkaghago to. May pamkaon kag mangga niya. Wala pala ni Pilde. Wala nga po ni Daog. Hala, sa muka po kayo, dali. Bantay, gudaga ng iyong manok ha. Dali, dali. Sus, kadukon mata, dali. Ueng. Bantay hap, kaniya kong manok toy. Na, ultimo pulis, nidagan aning manok ka. Awa, stilan. Oh. Oh. Akas. Tao ning manok ka. Awa. Ay, singit-singit siya. Sure ka makadaog ng manok nimo sa ako, ah? Ay, sus toy. Kanay yung Kadako manok, niyo? kadako na nangumura nagbitukon. Kaniya kong manok. Oh. Oh, mutaok na yung manok. Dili lagi pero kusog na kayo mutaok ning tag-iyan eh. Tosik. Tusik, gusto, sige. Oh, pupunta sa daan yung tusik, oh. Tusik, ayot na na yung manok ko, dali. Ipatalikod ng imong. Taysa.